Aniya na ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Biyernes. Toy, agpugsa toy kay maano jugas. Grabing pagbaha na sinati sa lungsod sa Hinatilan ug Malabuyo. Mga militanteng grupo nagrally bato korupsyon sa flood control projects. Mga miyembro sa Hill Riding App nanawagan sa LTO7 nga undangon ang pagpanakop kanila. Ug SSS pensioners makadawat og 10% increase matag tuig. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, ako si Cecil Kibod Castro. Gibaha ang pipila ka mga dapit sa lungsod sa Hinatilan ug Malabuyok tihang nasinati ang kusog nga uwan kagahapon. Kini ang gitutukan ni Fe Marie Dumabo. Pasado alas 2 gahapon sa hapon, mibundak ang kusog nga uwan sa lungsod sa Hinatilan ug sa silingang mga lungsod sama sa Malabuyok. Sa kuha nga video sa netizen nga si Mary Grace Binggil, makita ang kalit nga pag-awa sa Poblacion River. Daw nasusama sa baluron nga dagat ang lugar diin gisanapan na ang duha ka diversion road sa sitio Paradahan sa Barangay Poblacion. Gipasabot ni Hinatilan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer Mary Joy Imnasin nga ang Poblacion River maoy musaod sa tanang mga tubig gikan sa upland areas. Ug ang nakapasamot sa pagbaha kay ang tinambak nga yuta nga nagsilbing diversion road nga maoy nakaali sa tubig nga makalahos unta pagdagayday paingon sa dagat. Tungod sa kakusog sa baha, ang mga upland pod nga mga barangays is nagbaha, and then ang tanan nga baha natigom siya sa kanang Poblacion River kay siya may kanang outlet gyud padulong sa dagat siya major river. Nakasamot sa baha is naa siya kanang diversion bitaw nga duha ka buo katong para unta sa i-construct nga bridge unya wala na dayon. O nya niabong siya mo tong naka cause siya nga kanang ma-impede ba ang flow sa baha. Mila na duha ka oras ang pagbaha nga mo'y hinungdan nga ang mga sakop sa Hinatilan MDRRMO mihakot sa mga tinun-an aron luwas nga mahatod nila sa ilang padimay. Gisuspenso ang klase sa maong lugar pagka alas 3 sa hapon. 5 usab ka pamilya din ang mga panimay niini haduol sa sapa gipang evacuate. Nakauli raw sab dayon sila gabi dihang mihubas ang baha. Ang pagbaha ni resulta pa sa pagkaputol sa pipila ka koneksyon sa tubig nga daling gitrabaho kaganihang buntag. Padayong gimonitor sa Hinatilan LGU ang kahimtang sa mga struktura daplin sa sapa. Apektado usab sa pagbaha ang sitio Mahanlod sa Barangay Labrador, lungsod sa Malabuyok. Sa kuha nga video ni netizen Jeremy Zamora, kusog nga bulog sa tubig gikan sa miawas nga sapa. Hinungdan nga pipila ka mga tawo ang na-stranded. Sa paghinay-hinay hubas sa baha, nagtinabangay ang pipila ka mga tawo nga makaagi sa spillway. Samtang nakuha no sabog video ang usa ka iro nga diriyot madala sa baha, human milabang padung sa pikas nga bahin sa sapa. May na lang nga luwas ang maong iro. Matod sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, nga 4 ka barangay sa Hinatilan ang apektado sa baha ug 1 ka barangay sa Malabuyok. Ang pagbunok sa kusog nga ulan kagahapon sa buong mga lungsod matod sa Pag-asa dala sa localized thunderstorm. Uban ni Godfrey Relien o Clans Gabutin. Fe Marie Dumabo. Balitang Bisdak. Nag-noise barrage ang mga relisa sa dakbayan sa Subo aron sa pagkundinar sa halapad nga korupsyon sa flood control project sa Kagamhanan. Alan, kumusta ang rally? Wala ra ba misaka ang tensyon? Nagmalinawon ra ang gipahigayon nga lihok protesta kaganina nga buntag samtang sinugdanan pa lang kuno kini sa series of protest rally nga ilahang pagahimon. Gamit ang kaldero ug uban pa nagsaba-saba ang mga realista nga gilangkuban sa Partido Lakas ng Masa kon PLM sa downtown Colon sa Dakbayan, Sugbo. Samtang nagbarog nga nagsulob og itom nga gigapo sa mga kamot ni ining tulo ka mga tawo nga nagsimbolo sa mga opisyal sa ehekutibo, kongreso o sa DPWH. Gipangayo nila ang pagparesign sa mga nalambigit sa lapad nga korupsyon sa mga sangang buhatan sa gobyerno o ipapriso sa salaod nga nahimo. Nga dapat manubag, dapat parusahan
ang kining mga naay kinalaman sa kanang flood control funds nga diin daghan ang nakinabang mga politiko nga ilalang gibulsa ang kwarta sa katawhan. Gawa sa Sugbo, nagpahigan usab ang makauban sa grupo o protesta sa ubang mga dapit sa nasod diin sinugdanan palang kuno kini matod sa opisyal sa grupo. Di man gani makapasweldo og tama ang atong gobyerno unya ihatag lang sa mga bulsa sa politiko. Samtang usa ka halapad nga protesta usab ang gikinahanglang ilusan sa panaghiusa sa yanong Sugboanon batok korupsyon nga gilangkuban sa nagkadayang grupo nga nagpakabana sa isyu may tungod sa Flood Control Project Massive Corruption. Himuon kini sa adlawng Domingo, Setyembre 14, alas 4 sa hapon sa Plaza Independencia. Bukas kini alang sa tanang mga tao nga gustong mutambong o mupadayag sa ilang kadismaya sa pagkawkaw sa kwarta sa kagamhanan. Pangayon usab nila ang pagpapanubag o pagpabilanggo sa mga nalambigit sa korupsyon. Ato lang gahinan kung gamay oras, no? Ang atong pagpadayag sa kasuko, kasabuyo, niining nagkagrabe nga pangawat sa kanang taban, no? Sa gobyerno. Ses taliwa pa man sa init or kanilang kadismaya kalagot nining controversial karon nga massive corruption sa flood control project sa Gamhanan gipaniguro sa organizer or kaning convener sa kaning lihok protesta karong weekend nga ipatigbabaw gihapon nila ang kalinaw sa naasoy nga kalihukan. Ses. Dagang salamat Alan Domingo. Ang pagkaputol-putol sa proyekto o ang wa pa mahuman nga lot acquisition ug just compensation sa mga istruktura sa George Tampus Road, Barangay Basak, Lapu-Lapu City ang gitumbok nga hinungdan kung nganong naangan-angan ang pagtrabaho sa flood control project sa dapit nga mukapin sa usa ka tuig ng nalangay. Siluan mayroon din sa report. Matag higayon nga mubunok ang kusog nga uwan usa ang George Tampus Road sa Barangay Basak sa kanunayng bahaon. Sulod sa pipila ka tuig na kining giantos sa mga molupyo sa dapit tungod kay daghang mga panimay dinhi ang kanunayng sanapan sa baha. Lakip ang Basak Elementary School sa mga apektado. Nagkadi ang mga pamaagi na ang gihimo sa tunghaan aron di makasud ang baha sa mga classrooms sa ground floor ug di na mabalda pa ang klase kun mag-uwan. Nunot sa mong problema sa baha, migahin ang DPWH Cebu 6th Engineering District og 30 million pesos alang sa Phase 1 sa naasoing flood control project nga may completion date nga July 31, 2024. Niadtong August 14, 2025, gisusi pagbalik sa RTV Balitang Bisdak ang George Tampus Road ug wa kami naabtang nagtrabaho ilabi na habig paingon sa creek. Sa mong adlaw, nabantayan usab sa RTV Balitang Bisdak nga nagsugod na usab ang excavation works sa 630 linear meters nga rehabilitation of road and drainage system nga gigahinan sa lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu og 60 million pesos. Nagsugod kini habig sa usa ka subdivision diin didto natapos ang Phase 1 sa proyekto nga gigahinan sa DPWH Cebu 6th Engineering District. Apan nabantayan sa RTV Balitang Bisdak nga daw putol-putol ang trabaho. Gipasabot sa pangu sa Project Construction and Implementation sa City Engineer's Office nga nahug nga duha ka managlahing excavation works karon ang ilang gitrabaho kay may pipila pa ka mga istruktura sa dapit ang wa pa voluntaryong miguba sa ilang mga property bisan pa man kung nabayra na sa lokal nga kagamhanan ang ilang luna ug istruktura. November 18, 2024, naandam ang Program of Works and Budget Cost sa maong proyekto. February 20 pa nakadawat og notice to proceed ang City Engineer's Office aron masugdan pagtrabaho ang drainage project dinhi sa George Tampus Road. Apan gikatahong may pipila ka mga istruktura dinhi, ang gikatahong wala pa makadawat og compensation sa city government sama niini hinungdan nga naangan-angan ang pagtrabaho niini og nasibog na ngadto sa June 2. Tama ko yung uban ko nga wapas lang muhawa dayon. So mao nang ni-suspend lang sa mi. Mo. Kay di pa man sila di wa siya mulihok dayon ba. So kung wa gitaga kuani og for sa PDMO nga kinahanglan na muhawa na mo kay nabayra na sila. So diha pa sila nag-start pod og kuan pag demolish sa ilahang mga property.
Dugang usab sa project engineer nga posibleng malugwayan na usab ang project expiration date nga January 27, 2026 kay wa malakip sa program of works ang pagpump out sa tubig. Nabutang diri sa atong program nga ang dewatering. So manay gikuan karon na shoulder sa contractor na mangay din sila sigurado to mangay din sila og extension. Kung kanus-a kini mahuman, anha pa usab kuno magsugod ang pagsumpay sa Phase 2 sa rehabilitation of road and drainage system paingon sa iskina Maximo Patalingog Jr. Avenue nga iya sa DPWH Cebu 6th Engineering District. Matod ni Attorney Ethelbert Uwano, pangu sa Project Development and Management Office sa Lapu-Lapu City, nga sa milabay Nobyembre pa sila nagsugod sa pagpanghatag og bayad alang sa luna nga mapahakan og just compensation sa istruktura nga maigo sa road widening and drainage project. On the structure side, we are around at the 75% na. Most of the people living on that stretch of road are actually okay with the widening. It's just that for the land, medyo gamay-gamay pa lang kay tungod kay usually ang mga it's either na problema sa ilang yuta amo pang gisettle. Second is it could be nga ang nipuyo dili mao ang tagiya mismo sa yuta. Pipila sa mga mulupyo ni uyon raman usab. Willing ra oy. Tabang yung gobyerno gani. May problema. Karong adlaw, wa na mo detalye pa ang DPWH Cebu 6th Engineering District kabahin sa Phase 2 sa ilang proyekto sa George Campus Road kay matud pa nakadawat sila og memorandum gikan sa ilang uluhang buhatan nga nagdili kanila nga magpa-interview sa mga sakop sa media. Hinuon sa nauna nilang interview sa mga sakop sa media niadtong Miyerkules September 10, ilang gibutyag nga 95% pa lang nga nahuman ang Phase 1 ug aduna pay 20% sa proyekto ang kinahanglan pang tiwason. Karong adlaw, nasaksihan sa RTV Balitang Bisdak nga may gitrabaho pa sa Phase 1 sa mong proyekto nga unta nahuman na unta kini niadto pang July 31, 2024. Uban ni Marlon Melgazo, ako si Luan Merondina ug kini ang akong short dokyo. Misulong sa buhatan sa Land Transportation Office kun LTO7 ang mga driver sa Yellow Motorcycle Ride-Hailing App kauban sa ilang mga support group. Kung unsa ang ilang yango-ngo atong siren sa report ni Alan Domingo. Kaya nga mo ang admin o ang among pumutanon, ang among papilis, kompleto. O bansay gipangayo, nag-require sa LTO, naalatanan. Gipabuhagay sa mga drivers ang ilang sentimiento sa padayon nga pagdakop kanila kung masakpang mo pasakay og pasahero. Ang senior citizen nga si Magno Delicano nadakpan og na-impound ang motorsiklo nga maoy gisaligan sa iyang pamilya. Grabing pagkahugno ang iyang gibati sanglit na kulban man sa kaldero, humanwa na magamit ang motor o gipahamtangan pa og dakong multa. Ang ilang silot nga gipahamtang sa amoa base sa amo ang TOP, ang nakabutang dito no franchise. Impound na mong motor, confiscated among lisensya. Alang sa mga drivers, usa ka pagpanglutos ang gihimo bato kanila nga mga gagmay nang inabuhi. Gipanaging nila ang ilang sitwasyon nga dali rang masilutan itandi sa mga nalambigit sa billion pesos nga flood control project corruption nga badayong gawas nun og way ni usa kanila nga nasilutan. Ngano kaming gagmay nga nangita lang tarong barya-barya, kami mo igipit. Asa ang hustisya diha? Gisuportahan sila sa grupo sa Biston o sa Bayan Central Visayas. Dagko nga mga kawatan, mga naggasto sa atong buwis, wala di pang dakop. Gisuwayan og kuha sa Balitang Bisdak ang habig sa LTO7 apan gingong dunay meeting nga gitambungan ang ilang mga opisyal. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Laing hugna sa usbaw sa presyo sa gasolina ug diesel, mabatyagan na usab sa mga motorista sulod simana. Gipahibaw kini ni Department of Energy Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero subay sa 4-day trading in Mean of Platts, Singapore. Subay ni ini gibana-bana nga 20 sentimos ang aumento sa gasolina matag litro, samtang 50 sentimos usab ang aumento sa diesel. Wala hinuoy na panglantawang aumento sa kerosene.
Kini ang ikalimang semana sa aumento sa mga produktong petrolyo. Ang napanlantawang aumento subay sa geopolitical tension karon human atakihi sa Israel ang mga Hamas sa Doha, Qatar ug ang incursion sa Russian drone sa kahanginan sa nasud sa Poland. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mga estudyante na stranded human masinati ang baha sa La Libertad River sa Negros Oriental. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Left and right ang nasinating baha sa pipila ka lugar sa Negros Oriental kagahapon sa hapon. May mga estudyante nga na-stranded sa barangay Pakuan sa La Libertad human miawas ang tubig sa spillway. Kung sa niadto Miyerkules gikaya pa sa pila ka mga residente ang paglabang sa spillway, kagahapon mas midako ang level sa baha. Tapok ang mga estudyante dire pagkadag. Pasado alas 5 sa hapon kagahapon, dihang gitugtan ang mga estudyante. Ingon man ang mga residente sa pag-agi sa spillway nga giabagan sa mga barangay rescuer. Matod sa usa ka opisyal sa barangay, alas 3 gahapon, dihang mibundak ang kusog nga uwan. Na-stranded ang mga estudyante dayong ningkuan por mi diri sa barangay nga amo asang gihold ang mga bata diri sa barangay hall kay naagod may rescue diri sa Pakuan. Amo lang sang gipahold dito sa barangay hall ang katong mulabang ang mga estudyante dito dapita. Tungod sa kataas sa level sa tubig, miabot sa kalubihan ang nasinating baha. Aduna usay pipila ka mga residente nga nagpuyo haduol sa suba nga gipabalhin na ni adtong Miyerkules. Samtang wala sa sapa moagi ang baha sa barangay Malaunay, Valencia kundi sa karsada. Gawa sa lapok adunay sagol nga mga bato ang nasinating baha. Gani naglisod og hinay ang dagan sa mga riders nga miagi sa karsada. Way nabalita nga samdan sa mga residente sa pagbaha. Kauban si Clans Gabutin, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. 150 ka mga motor ug 5 ka mga sakyanan nga na-impound sa Talisay City impounding area ang ipasubasta na. Human nga pipila ka tuig nga wa kini baliki sa mga tag-iya. Ani ang report ni Femery Dumabo. Gitagalan ng mga tag-iya sa mga sakyanan nga na-impound sa buhatan sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon City Toda nga lokato na kinisud ning bulana. Kinaron dili mapugos ang City Toda sa pag-auction o pagsubasta sa kapin 150 ka mga motorsiklo. Lakip na ang 5 ka mga sakyanan, 2 niini multicab ug 3 ka SUV. Nanawagan ang City Toda sa mga nag-iya sa mga sakyanan nga na-impound sa ilang buhatan nga mas maayong mobisita sa ilang buhatan sa Talisay City Hall sa Barangay Lawaan 2. Mag-andam lang og ikabayad ang mga tag-iya alang sa storage fee og penalties. Ang storage fee tag 300 pesos kada adlaw nga na-impound ang sakyanan. Mato dito mulak ang mga motorsiklo lakip ng 5 ka sakyanan ang na-impound sugod 2023 hangtod Pebrero ning 2025. Gawas nga napuno na nga itong impounding, pinasubay po ni og unsay naa sa atong ordinansa nga kining maong mga sakyanan nga ma-stock dinhi sa atong opisina sobra sa 6 ka buwan, pwede na siyang isubasta subay sa atong ordinansa. Ang mga sakyanan nga naa sa impounding area mao kadtong nakasugat og disgrasya, naisyuhan og kalapasan o guban pa nga kalapasan sa balaod sa karsada. Ang pagsubasta himuon kini sa sunod nga buwan. Ang gusto mokuha sa ilang mga sakyanan magdala lang sa original nga OR o CR, valid ID o notarized deed of sale kung kini napalit na. Uban ni Godfrey Relieno Grod Prado, Femery Dumabo. Balitang Bisdak. Kanhi Negros Oriental 3rd District Congressman Arnulfo Arnie Teves Jr. gitugtan sa Manila Regional Trial Court nga makapiyansa. Base sa 29-page order, gigrant sa korte ang motion to post bail sa kampo ni Teves. Ang kaso subay sa pagpatay sa usa ka Lester Bato, ang bodyguard sa usa ka Basay mayoralty candidate niadtong May 2019. Gimando sa korte ang 120,000 pesos nga bail kang Teves. Makabayad man sa piyansa apan dili gihapon makagawa sa prisuhan ang kanhi kongresista kini tungod sa patong-patong nga mga kaso kalabot sa Pamplona Massacre niadtong March 2023.
Apan matud siyang abogado nga si Ferdinand Topacio, ang kamanduan sa korte nagpakita lang nga huyang ug politically motivated ang kaso batok sa iyang kliyente. Lakip sa mga kaso nga giatubang sa kanhing kongresista mao ang murder, attempted ug frustrated murder. Nunod sa pagpamanhig patay kang kanhin Negros Oriental Governor Ruel Digamo ug siyam pa ka mga tawo sa lungsod sa Pamplona niadtong March 4, 2023. Gituho ang shabu nga mobalor sa 3.4 million pesos na sakmit sa bypass operation sa Bacong Negros Oriental. Gihimo ang operasyon kaginihang kadlawon sa Barangay San Miguel ug ang subject matud pa drug pusher nga taga Santa Catalina. Sikop ang 56 anyos nga target sa maong operasyon ug nakuha kaniya ang bypass money ug 5 ka mga dagkong putos sa gituhoang shabu nga motimbang sa tunga sa kilo. Matud sa Negros Oriental Provincial Police, lakip ang sospek sa listahan sa high-value individual. Wala na miluwat og pamahayag ang sospek kinsa na priso sa Provincial Drug Enforcement Unit. Mag-atubang siya og kasong kalapasan sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Arestado ang 3 ka mga trabahante sa usa ka tindahan sa Barangay Tabunok, Dakbayan sa Talisay. Human sila nasakpan nga misuway og pagpalusot sa 2 ka mga galon sa edible oil ug usa ka sakong harina. Ang mga dinakpan giila nga si alias Jessie, Jason ug Mark. Sa pakisusi sa Talisay City Police nga pipila ka buwan na silang gipanid-an sa tagduma sa tindahan ug na-recover sa kinawat nga gibana-banang mubalor sa kapin 3,000 pesos. Niadtong Miyerkules gabi, nasakpan na gayud sila sa security officer sa tindahan ug dayon gisikop. Gi-turn over sila sa Talisay City Police. Apan matud sa kapulisan nga wa gidayon ang pagpasaka og kaso, human nga nakig-areglo ang tag-iya sa tindahan. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. 21 anyos nga call center agent diriyot marip sa 26 anyos nga silingan niini. Apan sospek mitataw nga ang cellphone sa biktima ang iyang tuyo ug wa siya'y plano nga pahimuslan kini. Si Luan Mirundina sa report. Nagkadugo na ang sa 21 anyos nga babay nga call center agent dihang naabtan kini sa iyang manghud lalaki uban ang iyang barkada samtang nagsyagit nga mangayo og tabang. Matod sa manghud sa biktima, nang lakaw siya og ang iyang barkada aron mo palit og sudan samtang nag-andam na ang iyang ate aron mosulod sa trabaho alas 2 kaganihang kadlawon. Apan sa ilang pag-uli, nakadungog sila og syagit sa usa ka babay nga nagpakitabang og dihang iyang gisusi. Gisud ang kwarto sa iyang maguwang sa 26 anyos nilang silingan nga naghubo na. Og kay nisukol ang iyang maguwang, gikatahong giparok ang ini hinungdan sa dakong samad sa iyang agtang nga nihaguman. Nagkadugo na niya giwan, gipitlok siya baka nang gituok gamit ang kuhan, braso. Kamong giuwang niya, gisipti niya kung kuhan, maguwang. Niya kaning laking suspek ang ikuptan. Dali dayon silang nagpakitabang sa mga sakop sa Police Station 5. Pagkaabot ng kuhan dito ma'am, ng atong mga responding officers is gi-epic dayon nila ang arrest kay na-hold naman. Wala may hot pursuit nga naitabo. Apan ang sospek sa iyang bahin, hugtanong ni Himakak, nga giswayan niya paglugos ang biktima, kay matud niya cellphone lang sa biktima ang iyang tuyo, kay apike siya sa kwarta. Akong pares man good kay mga nakay na mga karon ng adlaw niya, wag ko trabaho wala kwarta. Ayang cellphone akong nakuan. Kay dako sa tug kantidad yung iPhone. Giandam na ang kasong attempted rape with serious physical injuries batok sa suspitsado. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak. Gipahigayon sa Bohol ang third quarter National Simultaneous Earthquake Drill diyan ang probinsya ang pilot area sa Region 7. Sa Provincial Capitol Complex, gipahigayon ang maong drill. Paghaktok sa alas 4 sa hapon, mitingog ang kampana. Dungan niini nag-cover, hold ug dock ang mga empleyado sa Kapitolyo kinsa dungang migawas padulong sa Capitol Complex. Tumong sa pagbansay-bansay ang pagsukod sa kaandam sa mga ahensya sa gobyerno kuno galing muigo ang kusog nga linog.
sama sa nasinati niadtong October 15, 2013 dihang mitayog ang 7.2 magnitude nga linog sa probinsya sa Bohol. Ani ay good news sa mga SSS pensioners niining pagsaulog sa Pensioners Day nga gipasiugdahan sa Social Security System. Kunun sa kini atong sayran sa report ni Alan Domingo. Maayong balita sa mga pensioners sa SSS kay makadawat kamo og 10% aumento sa pensyon matag tuig sugod karong buwan sa Setyembre 2025 hangtod sa tuig 2027. Kini subay sa pension reform program sa Social Security System sulod sa tulo ka tuig diin nagpasabot nga maumintuhan og 30% ang mga pensioners niining panahon na. Makadawat usab og 5% increase ang survivorship pensioner kada tuig hangtod sa 2027. Makabenepisyo nini ang 1 ka milyon ka mga miyembro sa SSS sa rehiyon. Ang katong gitawag natong pension reform program nga gilunsad sa SSS starting September 1 this year, which is 2025. And this will end 2027 because 3 years man ni siya nga tag 10% increase sa pension sa atong mga pensioners sa SSS. Gisaulog sa SSS ang ilang ika-68 nga anibersaryo nga adunay timang sa SSS sigurado ang bukas. Gitambungan kini sa mga SSS pensioners kinsa mihangop sa mga programa nga nakatabang ug makatabang pa sa umaabot. Gipangga sila pinaagi sa pagpaparlor o check-up usab sa kolesterol ato sa kasaulugan. Dire lang kung nakaibalo nga ang SSD ay para lang din na siya sa kuan sa kaugmaon nimo ba? Nindot kayo ang SSS dako kay gigatabang. Ang first time yun akong pag-attend sa Pensioners Day. Samtang nanawagan ng SSS sa mga delinquent employers sa pag-comply sa remittance aron dili mapahamtangan og silot. Pasalamat mi dako sa inyong suporta kanunay sa SSS ug I hope pod nga suportahan pod ninyo ang SSS sa atong tanang programa. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Mga kapuso, ubos gihapon ang kahigayunan nga mamihimong bagyo ang low pressure area nga anaa karon sulod sa Philippine Area of Responsibility. Apan padayon kining gibantayan sa Pag-asa. Katapusan kining nabantayan sa gilayong 405 kilometers east of Surigao City. Bisan pa man nga layo kini sa yuta, muhatod sa pag-uwan-uwan ang trough o ang ikog sa LPA sa Eastern Visayas ug sa ubang dapit sa Mindanao. Padayon gihapong nagpasulabi ang easterlies. Gipaabot kini nga magdala sa mapanganuron nga panahon uban sa katagatag nga pag-uwan-uwan sa halapad nga bahin sa nasud. Subay sa rainfall forecast sa Metro Weather, taas ang kahigayunan nga magpadayon ang halapad nga pag-uwan-uwan sa Central Visayas ug Eastern Visayas. Busa ngayon lang nga mag-amping sa posibilidad sa mga flash flood ug landslide. Posible usab nga uwanon ang ubang lugar sa nasud. Laing kalampusan na usab ang napasigarbo sa taga Leyte Police Provincial Office kun LPPO. Human ilang nadakpan ang 4th most wanted sa Eastern Visayas ug ang 8 ka mga tawo sudlang sa 24 oras. Pinaagi kini sa ilang 24-hour province-wide operation niadtong September 10. Nadakpan si alias Yanyan, 19 anyos, taga Leyte, kinsa nagatubang og kasong multiple counts of statutory rape ug gihulagway nga 4th most wanted. Samtang nadakpan sa illegal nga sugal sila si alias Cardo, Susan ug Arlene nga puros taga Palumpon, Leyte. Sa laing lugar sa Leyte, nasikop sa kasong acts of lasciviousness sila si alias Gregor ug alias Batog ug alias Dingoy sa kasong kalapasan sa anti-violence against women and children. Samtang nadakpan usab si alias JM sa kasong attempted murder. Gipanguluhan ni Police Colonel Junicio Apas Jr. ang maong operasyon subay sa ilang kampanya batok kriminalidad. At ang iunya sa Encantadia Chronicle Sangre, adunay magprotesta sa gingharian sa Minyave. Usa sa mga mabutang sa peligro o kahasol sa pagprotesta mao si Dea.
Gawas ni ini adunay musuway sa pakig-away ug pagpildi kang mitena kinsa reyna sa Menyave. Atangi ang tibuok serye sa Encantadia Chronicles Sunday unya alas 8 sa gabi sa GMA Prime ug Kapuso Stream ug alas 9:45 sa GTV. Ani ana mga kapuso ang gipaabot ug ang gikahinaman nga The Voice Kids. Andam nga mupalanog sa telebisyon, si Kapuso Primetime King Dingdong Dantes isip host sa maong programa. Makauban usab nato ang mga all-star coaches nga sila Asia's Limitless star Judy Ann San Jose, international singer, dancer ug host Billy Crawford, hitmaker, singer, songwriter ug producer Zach Tabudlo, ug ang twins nga sila si Miguel ug Paulo sa sikat nga Ben and Ben. Excited ang mga coaches nga masaksihan ang talento sa mga musalmot sa The Voice Kids. Matag coach, adunay pangan nga team. Jewel Squad ni Coach Julie, Team Believe ni Coach Billy, Project Z ni Coach Zach, ug Benkada ni Coaches Paulo ug Miguel. At ang premiere sa The Voice Kids karong Domingo, alas 7 sa gabi sa GMA Network. Kami ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kinatibuk ang puwersa alang sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pagalagad sa nasod. Mayong hapon mga kapuso ug happy weekend kanatong tanan.